dito sa tindahan ngit-ngit kayo. Okay ra na kay kanang naman kay Guardian Angel magkuyog-kuyog mga nimo permi. Guardian Angel, siya na lang suguang kami pag yung duha asin na ra. Hay, luto na gid intawon. Ayo to makaayo. Ayo na ako dire ayo. Wala di ka Kadungog ko. Wala di ka di ate mang namoy kaguran diri katong nindot. Ha? Kaguran ba? Bangguran. Manghuam na lang ko kutsilyo be kay para kuha na ko atong among giluto na isda. Ako na lang tong hulman. Adto ka sa isla. Dito ba kutsilyo? Ambot nimo Corales kay nagluto ko dire. Mura magkakapit ka na bungol siguro. Kay di mo ka maminaw. Unsa oy? Basta oy, di na lang ko manghuam nimo kay wa mo kay klaro ikastorya. Manghulam ka. Oh, manghulam kog kaguran. Kanang para sa lubi ba? Kana Lubi. oh, lubi. Kanang circle. Lubi. Oh, lubi. Lubi dire. Lubi. Oh, lubi kanang kaguran. Dili inana katong ana ba bangguran katong para sa unod ana dili inana. Oo, kani siya imo na siya putlo na naon nimo. O kana og mada gahi man dili ko ani. Kato ako ang bangguran. Oh, kana lagi. Dili lagi kini. Dili ni mao. May paog. Lubi ka, lubi. Lubi na kaguran sa lubi dili lubi. Sa kakapoy mo ka istorya oy ari na ko oy. Siya oy, taka nagistulya lubi ko mga di siya ning lubi. Sama lubi. Siya ani ay. Dajen. Ali dire be. Jen. Unsa man loy? Dire be lutuan ni oh. Na di ko. Lutuan ni ba? Luto. Di lagi ko oy kay magduwa pa ko. Asa ka? Magduwa. Ha? Magduwa. Oh, duwae na kana. Di ko ana oy magsipon man ko. Ha, manguyab na ka? Magsipon. Ha? Magsipon. Ali, dire pagluto, lutuan. Di lagi ko magdu. Dali ba ka nag-utan pa ko? Dali kay nahurot na ba tong asin dire gisigig pa sa Corales. Ni oy ako pa yutuon be awabe. Kuya. Unsa ni yaw-yaw mo? Ay, ambo, para hindi mo bataa ka. Mana luto na. Luto na. Ha? Luto na. Mulakaw ka? Luto na. Naku, kautot ka? Ingon bida ko wa pa ni maluto. O sa punga dire kay pwede mo gawas ang utot. Ingko luto na. Ni swigdo kay dito man ko sa musugo Palitan ko nimo cotton candy. Palitan ko nimo cotton candy kay kuan man imo man ko gisugo man. Unsay baliton? Cotton candy ba katubang gapas-gapas ba? Gapas katong cotton candy. Kato kay Unsay gatas ba oy nga? Wa man tay bata diri gamay. Nabukan. Puro bata ka. Gapas ba? Cotton candy ba? Katong gapas-gapas. Dili gatas. Uy! Asa magkakisa ni apaso ni mo? Si apason, uy! Gapas. Wala ka, di ko magluto. Kapon mo luto-luto. Usa man yung bataan. Gatas nga. Dakura ni, pero wag pa ni gatas. Habang asin at asin. Ha? Asin. Unsaon man ang asin? Asin ba kay timplahan ako ni? Papaliton ko ni mog asin. Oh, asin. Na, layo kayo ang tindahan. Oy, dili ko kay layo kayo ang tindahan. Naay mo anak ko dito, manghilabot na ko dito, naay mangaway. Dili lagi. Okay ra na pagpalit nito asin. Kaw, Dili lagi ko kay naay mangaway na ko dina. Oh, what if rape ko? Oh, gwapa ba ako? say rep nga wa man tay rep dire. Ubaw ka pobre kay ta. Pagpalit itong asin kay ako na ikuan dire. Nagaw na. Rape boy, dili ref. Dili lagi ko mo palit dito kay nawag abot ako dito sa tindahan ngit-ngit kayo. Okay ra na kay kanang
naman kay guardian angel. Magkuyog-kuyog mga nimo perni. Guardian angel, siya na lang suguang. Kami pag yung duha, asin ra. Maayong aga! Shout out nga pala sa aking mother dyan na nasa Bulacan ngayon. Ang aking kapatid. Aking mga pinsan na nasa Caloocan. Maraming salamat sa inyong support guys. Miss na miss ko na kayong lahat. Pati na sa aking pinakamamahal na mother. Shout out to you!